Hello everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mao ni ang sumpay sa atong drama. Honghong ni Maruha. Miliyones, Marla. Marla? Marla? Gabriel, Marla? nganong niya ka sa kong kwarto? Oh. Dugo? Unsa man ang dugo? Marla, wa ka may baw sa tabo ni mo. Hitabo? Kay nga no? Unsa man din nahitabo ha, Gabriel? Unsa may katapusan nimong nahinumduman nga imong gibuhat, Marla? Nganong nangutan na magkanako, anak? Tubaga lang una ko. Una-una og mayo kung unsay katapusan mong gibuhat nga imong nahinumduman. Kuan Una-una og mayo. ka nang... Kuan... ambot. Di na ko mahinog ng kunon sa akong gibuhat. Sultihin na lang ko kung nganong niakas sa akong kwarto. Ug nganong may samad ko sa agtang. Didto ka na nako maugkat sa kakahuyan nga wa ni panimuot, Marla. Unsa? Dito sa kakahuyan? Hmm. Nag-unsa man ko sa kakahuyan? Wa ko may baw pero igo ko lang gitabangan si papa nimo sa papangita nimo. Ha? Gipangita ko ni Papa? Mao ka na. Marla, unsa maging nitabo sa inyong kinabuhi? Sugad sa bata ka pa. Nganong gusto kang mahibaw, Gabriel? Aron katabangan ta ka sa imong problema, Marla. Gabriel, dili ko gusto makunahuna sa nangagi. Gusto kong matuog. Sige. Katuog lang muna. Salamat. Gabriel, Noy, kung okay na mo, kuha ang imong jeep. Ano na, madahan itong doktor si Marla. Ayaw na kong dadag doktor pa. Uy, Marla, nagkamatnon ka na. Oh, ug mahimo ba matuog ko na ko? O Gabriel, salamat sa imong pagdaan ako din sa Villa, ha? Mahimo ba biyaan lang una ko ninyo din, Kape ka, Gabriel? ayun na lang, Noy. Salamat lang. Gusto ko makatuog og sayo. Mao nga, di lang una ko magkape. Salamat nga mitungas ka din sa Villa, Gabriel. Kung wa ka pa, posibleng dili ako makitaan si Marla. At siya mapuntagan sa kakahuyan. Ayaw na guna-una, Noy. Wa na ko kalimti ang imong panugon nga bantayan ko si Marla. Noy maning hangtod karon. Ang inyong sekreto, ako pagyapong sekreto. Salamat. Ang tinuod, Gabriel, wanas ko mahibaw kung unsaon ang akong anak. Kung buhay pa ang akong asawa, doon ang tako'y kaabag sa pag-atiman niya. Noy, kinila ang timan eh. Bisan sa orasa, kung magkinahanglan ka sa kong tabang, naara ko, Noy. Salamat, Gabriel. Ug ayaw ka blaka kang Marla kung tuwa sa trabahoan. Kaya ako rin mo bantay niya. Uy, gabi naman di ay. Aray, sakit sa kong kalawasan. Doon naman ako'y karas-karas sa kong bukton. Si Gabriel. Dini si Gabriel ka kanina. Iya ko na kong gikuha sa kakahuyan. Naunsa naman sa kadi ay ko. Kauhaw. Muadto ko sa kusina. May nam kong tubig. Di gid ko makatuog nga magunahuna ni Marla.
nabalakag ko sa iyang kahimtang. Gabriel! Oh, di! Niya naman kasi Kuyaw. Di ay ngawa kung magkamat mo siyang bugabot kaniyang siyang gabi. Nag-unsya ka man ini sa kawas. Lo sa sunod lo, pangalit, Kuyaw, sa tani mo. Kumusta na yung bagatos, Vilya? Kuan lo, king, okay ra kayo lo. Huwag problema. Sa naman. Ha? May nakuha ka ng kasayuran sa Vilya bahin sa medalyon, Gabriel? Kuan. Kanang, pasensya na lo, king, uwa, pagid ko, pagid lo, uwa pa. Usa! Uwa, pagyod! Lo, kining, di mo gud madali-dali ang pagpangita ng maong medalyon. Kaya nakasiguro ko, nga importante kayo na sa tag-iya. O gusto kong maibaw karon kung kinsa gyud na si Marua nga tag-iya, ana. Karon pa mo ko makabatian ang nga nalo, Malasab ka na ang gisulti ni Papa nako. Nga taas atong kaliwat ang pagpangita mo sa medalyon ni Marua. Unsa? Kay usa kini ka portal. Portal? Portal. Portal. Ang medalyon mao ang agianan o pultahan gikan sa laing kalibutan o dinhi sa atong kalibutan. Koneksyon sa laing panahon o sa panahon karon. Saan naman yung ipanulting, Lolo? Lo, kuan, sa comics naman na mabasa na to ng mga portal-portal, Mahimo bang mamati ka na ko, Gabriel? Kalma lang, Lo. Kasi ko, mamati ko. Comics karon. Seryoso ang atong taas ni kalibutan. Busakin na lang dili may balik ang Marua ang maong medalyon. Aron dili siya mabuhi pagbalik. Nakatubog ka. Lo, kining... Mao ka na ang sikreto sa itong pamilya sukad pa sa una. O kinahanglan tuhuan ko nimo. Wa pa ko ango-ango nakasabot. Sorry, Lo, sorry. Wa mo ko magsulti nga giango-ango ka na, Lo. Pero, kuan mo, Lo? Paminaw, ha? Lahi na inyong panahon sa una, lahi na sa... Kinahanglan makuha na ito ang medalyon! O magubak ini! Lo, kining... Buhata ka na sa aking madaling panahon. Sa dili pa mulingin pag-usap ang buwan. May naniit na ito. Usa? Lo, mananap lang tingali to, Ayaw pagkumpiyansa. Basin ko niya ang mga demonyo. Demonyo? Soy! Kinsa na! Sa man pahabas kining akong pinuti! Lo, ay lang pagsinggit-singgit ya, Lo. Maikog ta sa mga silingan. Dili! Dili! Ano sa, Lo? Gabriel! Ha? Gabriel, may taong nagdagan palayo din ang tato! Usa? Tao? Tanawang bayo niya. Klaro kayo siya, klaro. Itong nasa painong sa villa. Ako sa sundalo. Kailangan mailan mo sa Gabriel! Panuay. Wala nga dyan, kasindal ba dyan kong taroda? Panuay ba yun? Kailangan makabot ko sa ubos sa bilya nga gibilan ako sa kumotor. Kinanggid. Hoy! May bigugod ka na ko. Musuod ko sa kakawayan. Bahala na lang ni. May mahimok nga mailhan ko lang ng Gabriel o sa apuhan. Tagan to ni. Miss Osa sa kahuyan. Tora siya. Bahala na. Sundan ginagasabisan asa sa painom. Hoy! Hunong! Huwag gitsam hunong ay. Kauhaw yun. Hunong! Hoy! Hunong! Hoy! Kinsa ka singit-singit. Akong liliyon sa bintana. Hunong! Hoy! Tingog maron ni Gabriel. Tuwa na siya. May suot sa kakahuyan. Sundin ako siya. Saan naman ko paingon na ni? Kagiom na ni kakawayan. Ayan! Nagkasungit-sungit ako. Hunong! Hoy! Anong pinahagan mo ka?
Si Gabriel. Si Gabriel giling nagsunda ko na. Panuway kang tawanag, panuway gikra. Nganong gisundan pa magi ko nimo. Naida kong kahoy. Mutago ko niya. Anak kong tago. Karon jud ka tawanag ka. Ngita jud ka gasakit sa lawas ha. Basta, nauna ko sa kubanon. Ngita ko gikabunal niya. Be, kini. Bato! Mga kap kong bato. Kananda po na ko. Walang maklarong bayhon din sa kakawayan. Pero, dinhigit siya misuot. Gusto, ditong dapita. Hayag-hayag ditong dapita. Kinanang mailahan ako ng tawana. Kung may bawaan ako kung anong naniid sa amo. Dagko ang yung kahoy ng dapita na eh. Uy! May bigaw sa... Kayapan lagi ka. Dagan ko! Hain naman to si Gabriel. Dili may tabong masayop ko. Siya ang misuot din sa kakahuyan. Pero, huwa naman siya din. Ay! Itom, ikaw na. Itom, nagsuroy-suroy ka o gabi ang dako din sa kakahuyan. Itom, asa man ka? Ay, sunod akong itong nga iring. Sana panindapita? Kasiot na ba din Marla! Gabriel! Nganong naabot man ka din eh? Gisundan ta ka, Gabriel! Ikaw, nga nang naabot masab ka din kaysa may imong gisundan. Aray! Itom! Jumi! Ikaw yung bukto si Gabriel! Agay! Itom! Hindi pa tungo siya ni mo, Marla? Gabriel, Sakit. tubag ako. Nga nang may abot ka din hindapita. May gisundan kong lalaki nga naniid sa amo. Unsa? Lalaki? Okay. Kinsa magkasiya? Ambot, uwa ko maklaro iyang bayon. Gihap ako niya sa maong nakadaga na siya. Kaptos. Kinsa magkasiya, Gabriel? O ganun naniid man siya sa inyo? Marla, ihatod na lang kagbalik sa inyo. Di mayo nga magdugay ta din sa kakawayan. Tugnaw o ngiob kayong palibot. Katong tawana mailhan ko ragyapon kung kinsa ang naniid sa amo. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye-bye.